Nong. Nanang basura delivery. First go first. Nabot ng dilim. Nabot ay mong order nga basura, sel. Hello guys, good morning. Magpili na may basura kaya mong ilabay. Ito naman. Pero no kayo. May ganda dormilo. Sabot sila sa kanong mukha nga masipag na. Tapos ganyan. Guys, mga na among mga basura nga i-deliver karon kadong dito sa garbage site. Among basurira, among basuriro ni sulod pa. Hi guys, don't forget to subscribe my own channel. Fashionable vlogs. Fashion or Namasura vlogs. Ito na mi guys. Bye Maui. Ito na may panagsa. Ha? Break ang panagsa. Mag-prep ko panagsa. Sa ganit. Diba na may baligya nga ingon ani? Kanang magtudog ingon ani ba? Ang sa ganit na ilang baligya. Dili ang kanang murag salad. Nya. Diba
nani nga kuan gamiton. Nibukad na niya ang ilong. Ano nilanggam? Guys, ato mi dito maglabay og basura. Dito ba? Oh, katong na nakita nga gamay nga to. Kinahanglan pa ming motuyog dito. Sa mi mo saka din ha. Ego pong musiga nga mong ilong. Ug tinulod ani. Katong uban nga basura nga nahabilin. Ato na ta mong kauban nga driver mo dala iyara to imotor. Kapas! Dato mi maglabay. Kasi manani kanindot ang view kadung may maglabay yung basura. Awahin na. Kamangis gini mo. Tara dito ang Cebu City. Tara ang labayan nagbasura. Hala nahawan sila. Ay, yan. Nagbasan. Saba kayo among kariton. Balay sa basurahan. Nagi-check out galingon nga balay. Okay. Okay. Ay tao silang teres. Can you hulbot this? Ito guys, makita ang building sa Cebu City. Oops. Ang Marco Polo. Ang patondol sa Fuentes, Crown Regency. Tapos, ansa pa yung uban ng mga dagkong building. Nga, kana di ana dapita sa SRP. Habig na sa Talisay. Tapos kanidari sa Lapu-Lapu nga side tunga Mandawi deng Tululoan. Bata dito sila mga teres. Nasaan? Ang Carside na naman ada sa ubos kadong Central Highway. Hindot kayo lang atot matambayan ba no? Tapos lawom kayo gikan diri. Karon ako nang ablihan ang balay sa basurahan. Hello. Atras ni. Bagura siguro na. Bagura gi-pick up ang basura. Na namong kauban.
Da sa iyahang basura. Nong! Nanang basura delivery. Let's go, first. Nabot ng delivery. Nabot na imong order nga basura, sel. Naon eh. Wala, panghagbas. Asa ito sulo ko nakuha eh? Ay, gibangko, mandi ay nasi. Hindi siya. Malibang kuno siya. Tuyok! Shooting ta, 1, 2, 3. Sige pa! Take lagi. Nang lock na siya sa balay sa basurahan. Ang basura gipriso nagbalik. Ikot ko na. Dahil mo naman ang ginaw. Oy! Sus, malas gapon. Di ka nag-imang Surot na among balik ya guys. Kagulkol na kayo ang agi. Kaya wanay sod among balde. Kadong na mi pauli. Kaya guys, kadong na mi palusad. Gani hapasag pagputas kayo. Karon kung napa ni sulod niya padong nilusad. Maraguruyon siguro ni ane. Grabing kamugay. Abot na gid mi. Magdinihin na lang mi kutob sa among basurahan. Okay, bye.